Dunay nalipay apan dunasay wa mahimuot sa ikaupat nga State of the Nation Address ni Presidente Benigno Aquino III kagahapon. Dinhi sa Sugbo, si Cebu City Mayor Michael Rama dali kayo nga naka-text sa presidente aron isulti nga nalipay kayo siya nga si Pinoy mao'y iyang presidente. Ang mga opisyal sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ug Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter wa matagbaw sa suna ni Aquino. Samtang si Monsignor Achilles Dakay ang tigpamaba sa simbahan nalipay nga wa na mahisguti sa presidente ang RH Bill. Alang sa naglahing mga reaksyon, Andrea Patenia, Suginlimi. Managlahi ang reaksyon sa mga Sugboanon gikan sa nagkalain-laing sektor sa Katilingban kabahin sa ikaupat nga State of the Nation Address kunsona ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III kagahapon sa hapon. Mato Dilito Maderazo, Presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry, nalipay siya sa mga maayong balita nga gipang report ni Pinoy kabahin sa mga kalambuan sa nasod. Apan nakuwangan siya sa speech ni ini, sanglit wa gituki sa Presidente ang iyang baruganan sa sugyot nga usbo ng economic provision sa atong konstitusyon. Dugang niya kadaghanan sa infrastructure projects nga gibutyag ni Pinoy na sentro lang sa Luzon. How I wish also that he had some major projects for Cebu or other places outside of Metro Manila, because the infrastructure projects that was mentioned during his SONA was mostly in Luzon or in Metro Manila alone. Apan lahi ang baruganan ni Governor Junjun Davide III kansang nakontento sa sona ni Aquino. Gipasigarbo sab ni Davide ang paghisgot sa Sugbo, pinaagi sa proyekto sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug sa umaabot nga pag-renovate sa Mactan Cebu International Airport. Gawas ni ini nasayod si Davide nga daghan pang umaabot nga proyekto dinhi sa Sugbo. Yung material ng i-1 po, angay-angay, no? Of course, Luzon is bigger than Visayas. But sa ako na sometimes yung speech, daghan pang umaabot nga daghan pa tang mapaabot na projects. Si Cebu City Mayor Michael Rama nalipay sa sona ni Pinoy, gani dali kini niyang gipadada ng text message kagahapon, pag-congratulate ni ini ug pagpahibaw nga malipayon siya nga si Pinoy ang iyang presidente. Si Monsignor Achilles Dakay tigpamaba sa Cebu Archdiocese miingon nga nakadaig siya sa presidente tungod kay bisan og nahisgutan ni ini ang responsible parenthood, wa na kini niya tukia isip pagtahod sa status quo ante order nga giluwat sa Korte Suprema. Mikomedya sab si Dakay nga naglisod siyag sabot sa speech ni Pinoy sanglit kasagaran ni ini tinagalog mao nga tambag niya. May tato nga doon na sa paragraph nga Ilonggo, doon na sa paragraph nga Binisaya, paragraph nga oray, total, may mo na niya memorization. Samtang nabantayan ni Attorney Elaine Bathan ang pangu sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter, nagipadayon gyud ni Aquino ang giingon ni ini nga matuwid na daan. Apan dismayado si Bathan kay wa gyud malakbiti sa presidente kung unsay ang plano sa judiciary system sa nasod. We were expecting there would also be mention in line with his program of Daang Matuwid on judicial reforms, on programs niya to address the present situation sa ato ang justice system. Kaya importante man sa kaayon. Kung adunay natagbaw sa speech ni Pinoy, kining political science professor sa University of the Philippines, Phoebe Zoe Sanchez, mihulagway sa sona ni Pinoy kagahapon isip worst sona nga iyang na-deliver. Mato ni Sanchez, pulo statistics ang gipresentar ni Pinoy apan way klarong paghulagway sa direksyon sa iyang liderato. But all these numbers cannot be related to what is his system's direction in terms of governance. Dugang niya bisan og gipresentar ni Pinoy ang mga achievements sa matag sektor, wa ni ini gipahibaw ang tinud-anay nga kinatibuk ang sitwasyon ni ini. It was merely statistics, pero wa niya gibutang sa may benchmark, 4 million out of what is the number. No niya, mayingon ka nga, there were many who were affected by scholarships, TESDA scholarships. These are the total numbers, but he did not mention out of what is the population of supposedly the people who should be affected by your scholarship program. Hinuon naghahiusa ang tanan sa baruganan nga di lang magdepende sa presidente ang kalampusan sa atong nasod, kundi lakip na sa kontribusyon sa tagsa-tagsa ka individual. Andrea Patenya, News 5. Ang paglambo sa ekonomiya sa Sugbo mo'y giingon sa kapulisan nga hinungdan kung nganong nag-anam na kaminos ang mga rallyista.
Kagahapon atol sa suna ni Aquino, nagtapok na sad ang mga militanteng pundok sa usa ka malinawon apan gamay nga protesta. King Perez, Sugin Limi. Sa Dalan Colon nagtapok ang pipila ka mga leftist organizations gikan sa nagkalain-laing sektor sama sa mga estudyante, urban poor ug mag-uuma kagahapon. Gitawag kini nila og people so nakon People's State of the Nation Address alang sa pagpahibaw sa katawhan sa kahintang sa katilingban sumala sa ilang kasinatian. Gani gihulagway nila si Pinoy isip usa ka kugita kan sa mga gaway mga programa nga wala makatabang sa katawhan. Lakip nga gitawag nila nga gaway sa kugita mao ang ilang gibatbat nga kalisod sulod sa tulo ka tuig nga administrasyon ni Aquino. Muna musaad na pod siya nga kanunay mo subay ta sa daang matuwid. Pero sa mong tanan murag daang matuwad naman no? Si Jaime paglinawan sa bagong alyansang Makabayan gilantaw nga mapuno sa bakak ug panlinlang ang mga pamahayag sa presidente sa iyang sona karong tuiga. Gi-question ni paglinawan kung unsa katinuod ang gipanghambog nga kalambuan sa presidente, lakip na ang giingong 7.8% nga pagsaka sa gross domestic product kung sukdanan sa paglambo sa ekonomiya sa usa ka nasod. Kasi sa itong pagtuki, 10.6 milyones kapamilya ang ideklarar nga kabos. Dunay 3.9 milyones kapamilya ni nga giingong gigutom. Dunay sobra 11 milyones sa labor force nato nga 37 milyon ang walay trabaho. So, dugang ipaglinawan nga padayon gihapon nga gipahimuslan sa mga agalong yutaan ang mga mag-uuma nga hangtod karon wa pa nakapanag-iya og luna. Put ni paglinawan nga tinuod nga reforma sa yuta ang ipatuman sulod sa administrasyong Aquino. Pamatud-an kini ni Andrea Hino sa panaghugpong sa mga mag-uuma sa Aluginsan kon pamalo sa habagatang bahin sa Sugbo nga anaay 15 ka miyembro nga barangay. Matod ni Hino nga padayon nga naglisod ang mga mag-uuma sa maong dakbayan tungod walay taro nga programa ang gipatuman alang kanila. Gani gipang balhog ang pipila kanila tungod sa pakigbisog sa ilang katungod nga manag-iya og yuta. Si Hino apil sa mga dinakpan ni atong 2011 gumikan sa panaglali sa mga mag-uuma o pamilyang Gantuangko nga miangkon sa luna nila dito sa barangay San Roque, Aluginsan. Daghan na kayong iyang panaad sa ikatulo niya karong suna ang iyang saad gani nga mutabang siya ngadto sa mga kabos nga mag-uma hantod karon wala gina niya ipatuman. Gitaho ni Cebu City Police Chief Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. nga malinawon ang mga gipahigayon nga protesta kagahapon. Gani na obserbahan sa kapulisan nga mimino sa mga rallyista kon itandi sa miaging tuig. Anara sa 90 ka mga tao ang misalmot sa nagkalain-laing protesta sa syudad sa Sugbo. Nakita ni Natuel nga ang padayon nga paglambo sa ekonomiya sa probinsya mao'y hinungdan sa nagkagamay nga mga rallyista sa Sugbo. Mag-rally magdaghan og gamay kung kuan man lang the same ang mga reasons nga inyo ipa-kuan useless. So ang kuan lang gid nga ma-voice out nila ang ilang kuan ang ilang ipaabot sa government. King Perez, News 5. Human sa midterm elections niya itong Mayo, ang ikaduhang labing dakong politikanong kalihukan sa nasod karong tuiga mao ang barangay elections karong Oktubre. Human masugdi ang registration of voters kagahapon na matikdan sa kumilik nga daghang mga botante ang nagpabailhin og rehistro. Namatikdan usab sa Cebu Provincial Comelec nga nanghakot ang mga opisyal sa barangay ug mga botante nga ilang giparehistro. Dennis Tanok, Sugin Limi. Nabantayan sa Comelec Provincial Office kagahapon atol sa unang adlaw niining pagparehistro alang sa barangay ug SK nga daghan ang nagpabalhin og rehistro ngadto sa laing barangay. Nasayran nga kagahapon dunay kapin sa 5,000 ang mga bag-ong nagparehistro, kapin sa 2,000 ang mibalhin, halos 500 ang nagpa-reactivate ug hapit 1,000 ang nagpa-correction sa ilang mga pangan. Samtang nikabat og kapin sa 12,000 ang nagparehistro sa sangguniang kabataan. Dako ang SK, paspas yun ang SK because wala man sila biometrics. Di na sila picturean. Katuray lang form. Giangkon usab ni Guhilde nga nakugang sila sa kadaghan sa nagparehistro sa unang adlaw. Diin iyang giulagway nga sa mga dagkong syudad sa lalawigan doon nagyoy kagubot nga nahitabo sama sa Comelec Cebu City ug sa Dakbayan sa Mandaue. Principle of ratio and proportion, kung ma-outnumbered gani ang
COMELEC manpower significantly. Medyo lisod-lisod yun. So that's what happened yesterday. Daghan na kayo may abot sa opisina sa mga key cities para magparehistro. Dugang sab ni Guhilde nga nakadawat siyag taho nga sa dakbayan sa Mandawi nangunay sa paghakot ang mga barangay official sa ilang mga butante. Iyang gipasabot nga dili sayop ang paghakot sa mga butante apan matod pa sayop ang pagsud sa barangay officials mismo sa buhatan sa COMELEC. Giangkon ni Guhilde nga ila pang gipaabot ang resolusyon niini nga magsilot sa mga barangay officials nga mobuhat sa ingon. Now, para nako in the absence of that resolution, for now, momentarily, ang hinaot ko nga atong barangay officials would listen to a higher sense of propriety na dili mosulod sa opisina sa election officer nga murag mahog nga sila mahimo nga mo intervene o mga bugar para sa mga sa mga butante niya. Doon na pag-iuban ng mga special accommodation, di na nato pwede allow. Dennis Tanok, News 5. Dini sa dakbayan, human magkaguluyang kagahapon, mihapsay ang ikaduhang adlaw sa registration sa buhatan sa COMELEC Cebu City. Hinoon, namatikdan gyapon nga dunay pagpanghakot o libreng pagkaon sa mga nagparehistrong mga butante. Andrea Patenia, Sugin Limi. Ini ang sitwasyon sa Cebu City South ug North District COMELEC offices atol sa unang adlaw sa registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan kun SK elections kagahapon. Apan karong adlaw, bisan og gidagsa gihapon ug gatusan ka mga tawo ang duha ka buhatan, mas hapsay na ang sitwasyon. Gibutangan na og railings ang ganghaan sa matag buhatan aron di na kini dumugon sa publiko. Gi-extend sa Plaza Independencia ang registration kung diin din higipahigayon ang verification sa registration status ug sa pag-fill up sa mga form sa mga butante. Kaysa manghatag ta diretso og porma, unya fill-upan pagkahuman ang dili mao ang ilang applications do usig sa papel, usig pod sa panahon. So mo na i-query usa nato pagkahuman they will be given their pressing assignments dito gihapon sa Cebu sa Plaza Independencia pagkahuman sa diri for capturing lang. Hinuon bisan ug aduna nay mas hapsay nga sistema, dugay gihapon ang proseso tungod sa kadaghan sa mga tawo. Kining si Manong Angelito 5 ka oras nang nagbarog sa linya apan buwa pa gihapon napaubos sa data capturing. Langay kayo. Matarong linya. Apan gipasabot ni Attorney Kadungog nga kinahanglan gyud mag-antos ang tanan, sanglit tag-upat ra ka machines ang anaa sa matag distrito. Gipatinaw niya nga di posible ang satellite registration tungod kay di nila mabisita tanang 80 ka barangay sa syudad sudlang sa napu ka adlaw ug di sab nila mabalhin ang ilang machines. Gani 730 lang ang nakaparehistro ug 104 ang nakapa-reactivate sa South District, samtang 633 lang ang nakarehistro sa North District ug adunay 952 ka bag-ong SK voters nga narehistro kagahapon. Mato di kadungog ang bugtong solusyon lang nga ilang namuna-hunaan mao ang paghangyo sa COMELEC nga i-extend og laing na po kaadlaw ang registration, lakip na ang pag-extend sa cut-off time niini gikan sa 5 PM ngadto na sa 6:30 PM. We would be asking, and also our local government through Mayor Mike would be asking sa ato ang central office for an extension maybe of another 10 days because ato makita tingali ang nahitabo dili lang diri kundi sa tibuok nasod. Samtang namatikdan nga adunay panghinakutay nga nahitabo atol sa registration, gani makita na mga boses sa barangay nga gigamit alang sa paghatod og kuha sa mga nagparehistro. Aduna say nasigpatan ang News 5 nga libreng burger steak nga gipanghatag matud pa sa mga opisyales sa barangay Labangon. Kinsa may nanghatag anak ko? Si Yap. Si ba? Direk Yap. Inyong kapitan? Oh, sa among gikanan doon. Oh, na. Oh. Konsehal na niya, konsehal. Apan gipasabot ni Kadungog na di pa kini maisip ni electioneering sanglit wa pa nagsugod ang campaign period. Karon pang October 15 to 17 ang filing of Certificate of Candidacies kung COC, samtang October 18 to 26 pa ang campaign period. Andrea Patania, News 5. Gipangayo karon sa COMELEC ang tag 10,000 pesos gikan sa pundo sa matag barangay aron gamiton sa barangay og SK elections.
Ang COMELEC Resolution 9739 nagmando nga muhatag og tag 10,000 pesos ang matag barangay o di mula pa sa 10% sa general fund nini. Matod sa COMELEC, gikinahanglan kining maong budget alang sa seminars, transportation allowance ug dulang honoraria alang sa Board of Election Inspectors ug laing mga magtutudlo nga moalagad sa piniliay. Ang maong kamanduan nalatid usab sa Section 50 sa Omnibus Election Code. Ang COMELEC adunay budget nga 1.2 bilyones pesos alang sa maabot nga piniliay sa barangay ug sangguniang kabataan nga gitakda karong Oktubre 28. Di man gud siya og process, no? Murag kinahanglan pa ta og memorandum of agreement between COMELEC and DBM, I think. So wala pa ni namo gihikay. Pero nakahibaw ng mga barangays, nakahibaw namin nga most likely mangayon ni og tabang nila.